Amen. Di man. Kami kamatuoran diha sa iyang kasing-kasing walang magasultig dautan sa iyang dila. Ang maghimo sa katawan, ang wiyo sa tubangan sa sabi. Siya nga wala magdagman sa iyang isip at tawo. Samtang nagpasadingog siya kaniya nga mahadlokon sa Ginoo. Ang maghimo sa katawan, ang wiyo sa tubangan sa sabi. Siya nga wala magpatanto ug hilabihan sa iyang sapi. Ug wala mudawat og suporta batok sa walay sala. Siya nga magabuhat niining mga butanga, dili kayot masamo. Ang maghimo sa katawan, ang wiyo sa tubangan sa Ginoo.
Walang aming mahimong kung walang ikaw. Ang among panimbaso, kalit na araw. Ayaw kaming pasangin, ay Ginoo. Among mga gasat, lumatag mahalang. Ug ang tanyang katawhan, nasa giparihan. Aron tanang binuhat, may kahiusahan. Duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos Panginoon, Diyos sa kagauman, uluwang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahit na aspan, dayon ang nagawain sa ngalan sa Ginoo. Susana sa kahit na Usana sa kahit na Santo, kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabara, si Kristo, siyang pangyayari. Pero
mga yupi